Grabe. Ang maligo diri oy. Pero I feel alive diri ay. Maligo ta, maligo. Mata. Alive? Alive. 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 Ura yung kabala malamay. Ha? Maligo. Maligo na kami? Oh, tara, maligo na ta. Sa suwat maligo ta. Ligo mo. Uy, diri mo makaligo sa? Wala, diri mo makukasok atubangan oy. Oh, Dito tawa man ay problema lang. Classmate ba ta? Sa pandili. Tabon pa jud ka. Tanaw diha. Hindi ka hay kwan dai kanang anak sa inyo nga dito. Bawal mo na. Di ba na may mga anak sa lalaki? Awa, mana mana ba? Eh, na Walker, awa ra ko daw. Oo, tara ba? Oo. Hala, oy. Mura mag mga timos ug lawas. Pero fights na kay mura man gyapon igsuman. Now. Atik-atik pwede bayanan niyo. Sama, ready na ko mo ambak. Hoy, tempo oy. Bawal Dili ko maligo. nimo. Hala sir, maligo sila sir oh. Dili ko nimo pugnan, Linda Walker. Sir! Sir! Oh, pastilan. Unsa na ba'y plano ninyo diha, pastilan? Ano nang iukas man ang lindaw kay mga classmate diha? Ay, ka, mga ligo na kita ni tanawa na gyud. Ingon ba mo nga mag picture picture na mo diri, mag view view lang. Kunya karon wa na mga ligo na may hinuon mo. Na, basta dugaya ta mo humanan iba. Ani sir? Ay so sir, karon ba mi makaligo sir? Panagsara may makaligog dagat sir, mao sulito na mo ni Rosel. Panahon na lang ko sir para makaligo ko sir. Oh, kaway ligo-ligo ni sir. Buwag ilok ni mo oy. Lami na jud kay ilayat, sir. Tara, tara, sa pa ta to. Na, mga ligo na ta. Unita na. Oy, grabe Linda Walker mo gulat sa mga abo. Awa na Walker oh, murag model ba? Woo! Awa, kamila. Tanawa ras Linda Walker, oh, wa gyud ka gwanta. Mikatol yung kigol ni Sos pastilan na tintal mo ka na yung mga classmate nga tanaw nga naong mga timos gani na. So sir, mura lagi na og timos pero pabor na la sir, di ba kay uyog ang lawas ani. Awa mga lawa sir, murag mga budburon. Awa sir, murag mga modelo sir oh. Oh, kapama ako si Kuano, si Linda Walker oh. Murag tapay-tapay sa dalag dagat sir ba. Tapay-tapay sa. Kita nga niyo, murag istaran sir. Napay isa oh, Murag napay. istaran. Time sabi, wala ba ita magsabot yung mga ligo ta diri ha? Sus, nagpurma-purma ba ya mo? Mura mong mga models bulad ba? Pastilan niyo da. Nya human, mga ligo ta ni ron. Naamoy mga binasa dala, naamoy mga ilisan. Sus, pag sakay-sakay na nani, pastilan na unsa basa atong bangko ani. Sige, tugtan ta mo be, tugtan ta mo. Pero basig mga lumos mo da, basig mga lumos mo ha. Ay sus, malumos daw. Baka pa daw basi malumos mo. Wa kabalo si sir nga katong bagyong Pablo. Oh? Kami manggani salo sa mga balor dato. Correct. Dito pa may isa to nga sir. Kanang manarget may glubi ba kinig baha bitaw. Oh, makabikir mga kwarta lang mi. Isa pa kung sana kalaom, sir. Ay, bitaw na mga bakba ninyo ha. Sige, nakita mo po noon, si safety po rin dagatan ni perting tinawa o perting linawa. Way kalaban na to dire. Sige, pinali lang ha. Yes! Ako yun na! Ako yun na! Ako yun na! Linda Walker, palihog sa kugunit sa akong uniform. Ikaw na. Ambak na yun! Dali! Layap na! Wow! Uy! Tara, Linda Walker, palihog ko gunit sa akong uniform. Kunit, kunit, kunit. Ilo ka niya eh! Dalawa, dalawa, dalawa. Kunit, kunit, kunit. Kunit, ha? Sir! Ligo na may sir! Sir, ako na! Ako na, sir, ha? Ako na, sir! Panawa, sir! Sir! Ako naman sir. Ops, Linda Walker, Linda Walker. Pagpuyo ha. Kita lang kasi mong classmate, naghukas yung mga tumangan dahil ka kiringking-kiringking, muday po ka. Pag mura ba yung kakalangoy po. Pag sure di ha, basing na, si wag yun makatabang nimo ka ng lawasan nimo, way makadaog yun. Oh, sir, nindutay ligo sir. Tanawa sila sir. oh. Maligo, sir! Ay, Linda Walker! Ambak na! Ambak! Hindi ka maligo? Sir! Ambak sir! Maligo ka sir! Dali na! Ligo na sir! Hoy, Jikoy, Jikoy, pastilan. Isuot ay mong short na unsa na matawag ka pakan nga nagtimo sa mga itlog lagay ba. Ano wa na shoot si Jikoy. Sir, mambak ko sir. Sos, pastilan nimo linaw kay dili lagi pwede. Kay maunsa ka di at impas ko sa mga ginikanan. Malapot ni sir oy. Oy Jikoy, ambi na mo short be. Gunitan ako basin maanod ba. Grabe, tirada si Patan! Linda Walker, oy! Marunong kayo! Bahala ka na! Iat mo! Dili na ko niyatag si Moy. Di pa lang nuni mo ni ibalik sa kuha. Mo pa lang nuni idagan. Oh, bitaw! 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 Marunong kang tirada! Gusto ko mo tanaw sa itlog ni Jikoy! Tanawa ra. Linda Walker, kontrola na imo pagkabigat la ba? Klaro na jud kaayo. Agutan ning sir, oy. Ah, bahala ka na, sir, oy. Maligo ko. Oh. Ulat ako. Hoy! Hoy, Linda, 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 Linda. Hoy! Tanawar hapon na, gabi na hapit na ng gabi yo. Pamukan ni mo, sir, Manguli na oy. ta. Ingon mga ingon Hindi ingon. ay, namo kay lamig akong damdo. Damgo mga ligo, tapos mga tulog. Tara, huli ta, huli ta. Samo ko yun, lami na to kay kong damgo. Lami na unta kay sila Jikoy dito, sila Mila ulit, kulot. Ya nga to eh, putol pa yung sir eh.